Pangitaa si Samuel. Nisod makitaan si Samuel, no? Okay? So, 1 Samuel chapter 30 verses 1 to 6. Bisaya ni nga preaching. Full ni nga Bisaya. Pero ang gigamit nako karon din King James nga Bible, English, tungod kay sa uban nga translation, dili makita ang word nga encourage. Kaya naa dito ni salig lamang, ang diri encourage. So, mauna nga King James ang akong gigamit. Let's all stand as we read the Word of God. 1 Samuel chapter 30, 1 to 6. And it came to pass, when David and his men were come to Ziklag, on the third day, that the Amalekites had invaded the south and Ziklag, and smitten Ziklag and burned it with fire. And he had taken the women captives, and were therein. They slew not any, either great or small, but carried them away, and went on their way. So David and his men came to the city, and behold, it was burned with fire, and their wives, and their sons, and their daughters were taken captives. Then David and the people that were with him lifted up their voice and wept, until they had no more power to weep. And David's two wives were taken captives, Ahinoam the Jezreelites, and Abigail the wife of Nabal the Carmelites. And David was greatly distressed, for the people speak of stoning him, because the soul of all the people were grieved, every man for his sons and for his daughters. But David encouraged himself and in the Lord his God. Let's read again verse 6. And David was greatly distressed, for the people speak of stoning him, because the soul of the people was grieved, every man for his sons and for his daughters. But David encouraged himself in the Lord his God. Let's pray. Father in heaven, thank you, Lord, that this evening, O God, you will encourage all of us through your word. Thank you, Lord, for the cleansing of your Holy Spirit through the power of your blood, Lord Jesus, sa kada kinabuhi nga naa namo karon. Thank you, Lord, sa fresh nga love, sa fresh nga anointing, sa fresh nga wisdom nga among madawat karon nga kagabion, Ginoo. And salamat kayo, Lord, nga sa padayon ang imong gugma nagbugkos kanamo sa hingpit nga kalipay, kalinaw og panaghiusad, og padayon kami amhan nga maghimo sa among mga lakang sa pagsunod kanimo, Ginoo. Thank you, Lord, nga imong mga pulong padayong magsaway, magtudlo, magdasig ug maglig-on sa kada usa namo samtang kami karon magapaminaw niini. Thank you that no weapons of the enemy shall prosper this evening. Tabunan minimos imong hamili nga dugo, Amahan. Mani among giampo, gipangayo, madawat namo ni sa pangalan lamang ni Ginoong Hesukristo, among hari ug personal nga mangluluwas. Amen and amen. Magapanglingkod ta mga igsoon, mayong gabi sa makausapa. Mayong gabi natong tanan. For the sake sa ato nga time, ako lang gibasa sa inyo ang verse 1 about sa verse 6 aning 1 Samuel chapter 30. But pahibawon mo nako unsay mga panghitabo before ni siyang hitabua. Nga gisulong si ang kampo ni David unya nahurot ang iyang mga anak, ang mga kaanakan nila, ang ilang mga asawa o ang ilang mga kabtangan nga gipanguha sa kaaway nga mga Amerikanhon, samtang sila nagapanaw. So atras ata sa unsay mga panghitabo ani. Diri na nako tanan tan-aw tungod kay di ka kahuman og imo nang basahon. Kay ang mga chapters ana pasunod man na siya. So we know nga ani nga time si Saul maoy hari. Sa makausa kini si David na himong warrior ni Saul nga di basta-basta. Si David giawitan gigam-an nig awit sa Israel.
Ang mga Israelite nga mga babae na nag-awit sila nga nag-ingong si Saul nakapatay usa ka libo apan si David nakapatay na 10,000. Mao'y hinungdan nga sa kada gyera dagko ang accomplishment ni David. Sige siyang nagdaog bisag asa siya nga musulong tungod kay ang Dios nag-uban kaniya. Naghatag niya dako kayong dito kang Saul, naghatag ni kang Saul og kanang naang nakapahimo niyang nagjealous siya og ayaw ngadto kang David. Nganong siya mo'y nahimong bantugan, nganong siya mo'y nahimong inila. So ang iyahang jealousy ngadto kang David ni santop sa panghuna-huna nga pwede gyud nga kini siya mao'y mahimong sunod nga hari og dili akong anak, knowing nga paminaw kung ako'y hari walay laing mosunod nga maghari kun dili ang akong anak. Gawas kong mamatay ko og ang tanan akong kaliwatan. So pwede nang mangita kisay pwedeng ipuling hari. Pero kung buhi ang akong kaliwatan, siya gyud mosunod nga pagkahari. So kini si Saul ingon siyang, my goodness, parang agawon ning kingdom gikan sa ako No? Nagang mga leaders nga ingana. Ako malipay ko gani this evening akong gitsatan si Pastor Rodnel, gasgas pa kayo ang akong tutunlan, pwede ba kang mari ikaw sa iwali this evening kay ugma na kay iwali. And he said nga, Pastor, ako rabay mo interpret dire sa buol. Ang akong dakong kalipay nga ang akong gingsakupan, nagkat-on na pagtudlo sa pulong sa Dios. Nagkat-on na og wali. Gani wala ko dire pero na-bless kay ko sa wali ba. Katong daghan na kay tagipanggunita na ning kinabuhi niya. Hangtod tong dagko kay bulay ang gipanggunita niya, ang kitong gamayng bulay ang gipaak, hindi na kadayig sa Ginoo, tama? Grabe to. So ako dako kay akong kalipay nga nagkat-on, ako ganing gi-encourage gani sa atong mga leaders nga kaniadto ikaw wali og midweek. Ikaw wali og midweek. Ikaw wali og midweek. Malibad pa ni ba no, pastor? Mura pag asag di lang. Master man ka ana. No? Nga naman dako nato na ang kalipay nga magkat-on tatanan. Kay lisod kaayo palpak ning pagka-leader kung wala siya ay sumusunod nga og ingkasog mawala na siya. Di mo wa nay mo banos sa buluhaton. Muna diha. So, nagjealous og ayon ni si David si Saul ngadto kang David og maoy hinungdan nga sa makadaghang higayon iyang tawgon si David nga mag-play niya og music sa harp. No? Sa alpa niya, harp, alpa. Unya, ang naitabo mga igsuon kay tungod lagi ni si Saul disobedience man ni sa Ginoo. Temporaryo rasad siya nga pagkahari kay ang hari man gyud si David mao na ipuli sa iyaha. Matag higayon nga iyang tawgon si David. Unya si David magsugod nagtugtog siyang alpa. Makahuna-huna dayon siya nga mapuli gyud nako pagkahari. Mao nang sa makadaghang higayon iyang huson ang iyang bangkaw sa gilid ug iyang bangkawon si David. Mao na nga sige si David sad giproteksyonan sa Ginoo nga dili siya mapatay. And dili lang sa makausa kaduha nga higayon nga nahitabo tong iya jong patyon si David. Kadaghan gyud pero ang Ginoo nagprotect gyud ni David. And you know what, si David sa makadaghang higayon nga bangkawon siya ni Saul, mas nagtubo hinuon ang iyang paghigugma ni Saul og sa anak nga mao si Jonathan. Ug kita ane murag ay. Grabe no. Ingon pagod gani ang Biblia nga si David gilove jud niya og ayo si Jonathan nga iyang best friend sobra pas kababayin-an. Kinagrabihan to nga gugma nga nagpakita sa tinuod gyud nga love ni Jesus Christ diri nato mga igsoon. David gave his life for his friend and Jonathan gave his life for David. Kinagrabihan. And then nakahibaw-an na gyud ni David nga intensyon gayud ni Saul nga patyon siya, maunang nagtakas-takas siya gani ang asawa niya nga anak ni Saul nga si Michal iyang gibiyaan. Unya niadto siya dito sa kampo ni Ahimelech, kini si Ahimelech dunay 80 kakaubanan sa iya dito sa templo, dito sa dapit sa halaran nga puro pare. Nga maghalad sila sa Ginoo, dito siya paingon, unya niingon siya, gigutom ako, dunay misyon nga gisugo nako sa hari, pero wa ko nakadalag espada, wa po ko nakadalag tubig, og
pagkaon. Pwede ba ko makakaon dia? And the priest, ningon ang priest nga, wala ko ikapakaon nimo nga ordinaryong tinapay. Gawa sa tinapay nga pagkaon lamang para sa mga pari. Mga tinapay nga balaan og nahalal lamang sa pari. Pero gitagaan niya si David, nikaon si David og nya ningon siyang wala bay espada diha. And then ingon si Ahimelech na ay espada dire. Murag ikaw may gadalaan ni dire kay ang espada man ni Goliath katong imong gipatay og bato. Gipatay nimo og pintik o isling. No? Esa kana gamiton ako na ako nandadon. So kada ni sige nang gigukod-gukod og asa si David adtuon ni Saul og sa trupa sa mga Israelite kay patyon dakpon. And diyang dapita dunay makataho ni David nga nag-apas kaniya ang hari og ang kasundalon kay mapatay niya. Mutakas na pod si David sa laing dapit adtuon na pod. And many times nga sa panahon nga apason sila, gikapoy ang mga sundalo, gikapoy ang haring Saul, mupahulay sila sa usa ka dapit, sudlon sila ni David, unya pwede gani unta niyang patyon, pero ang iyang himuon kuhaon lamang niya ang espada ug ang bangkaw, unya huwaton niyang mangmata ug musagit sa dito sa ibabaw. Saul, nganong ni ani magapagukod kanako pagpatay nako unsa ra man ko daw patay ra kong iro nga imong gitagaag pagtagad. Nitingog si Abner, kisa man kang kapasipala aning among hari. Ingon si Abner, ikaw may presidential security commander. Pero tulog-tulog ka, tanawa, pangitaang asa ang espada, ang bangkaw sa imong hari. And so nitingog dayon si Saul, David, ikaw na, akong anak. Wow! And then ingon siya, mahal nga hari, ako ni. Karong adlaw, gitugyan ka sa Ginoo sa akuha. And karong adlaw patay na unta ka. Pero dili ko mubakyaw sa akong kamot sa pinili sa Dios. Sa anointed sa Ginoo, sa tinawag sa Ginoo. Iyang gilabay ang maong espada, iyang gilabay ang maong bangkaw ngadto sa ubos kay namo ni siya habog nga dapit. Unya ningon si Saul, David, mas buutan pa kanako. Giluwas mo karon ang akong kinabuhi karong adlaw. And lain na po nga dapit, lakaw na po si David, giapas na po siya kay patyon lagi. And for so many times, nga sige nilang gigukod si David kay ilang patyon, pero si David nahigugmar gyapon nila. And ani nga time, ningon si David, ang tanan nga mga sinalikway, ang tanan nga mga naay mga kaso, dito na nidagan ni David o nagpasakop na ni David ang mga kalalakin, ani abot sila sa 600 kabuok. Unya, ningon si David, pagsulti nga, muadto ta karon sa hari sa Palestine nga si Akis. Kinsa ning Palestine? Maoy kontra sa Israelite. Gani si Goliath, Pilistihanon man tong gipatay ni David. So kulba kayo nga si David mo'y gapatay sa Pilistihanon, karon magpasakop siya sa Pilistihanon. And he said, King Akis, dito to sa God. He said nga, tagai kog luna, tagai kog mga hayupan, tagai kog dapit nga adto ko mo puyo og mo alagad ako nimo. Pag sure, oy, lagi. Nga akong hari, kontra na meron. And after that, nag-alagad siya sa hari sa hari nga si Akis, hari sa Philistine kontra sa Israelita. And si David, together with his 600 warrior, sige sila panulong og mga kanasuran, pakigubat, mga villages, and then ang tanan nilang mga madaog sila, kuhaon nila mga kabtangan, kuhaon nila ang mga panghayupan, ang mga tanan nga mga gold, ilang ibuhis, ilang ihatag ngadto kang Akis, king sa Palestine, og si King Akis ni salig og ayo ni David. This time, padung na ta sa hapit na ta maabot chapter 30, amen? This time, ningon si King Akis, okay, girahon na nato si Saul karon. Si Saul ani nga time wala na nagsalig sa Ginoo, gani nidangop na siya sa mga sa salamangkiro. Nidangop na siya sa tigkonsultag espiritu. Mo man ilhanan sa mga wa na nagsalig sa Ginoo, duol mga tambalan. No? Mo na ilhanan sa mga di magtotoo sa Ginoo, mo duol tambalan. Unya sa pakigira na kuan na sila, nakalinya na sila.
Gi-instruksyonan na sila nga mao ni kamo aning dapita, kami diri mi moagi kamo diha. Si David ug ang iyang 600 warrior ni apil na sa gira. Karon ang bangga nila Israelita, ang si Akis, ang iyang kauban, mga Filistiyanon sila, kauban pod si David ug ang iyang katawan nga mga Israelita. Nakuha na to? Imong makita karon nga kini si Akis ni salig ug ayon na ni David. Nga karon si David mukuyog sa gera, ang ilang girahon si Saul ug si Jonathan ug ang kasundaluhan sa Israel. It seems like David fighting the wrong battle. My goodness, hindi ako ang kalaban mo. Hindi rin ikaw ang kalaban ko. Ang kalaban natin ang Diablo. Amen. Oh, nasakpan na dyan ka na ako, Diablo. Nasakpan na ito ng kaaway, no? So, he's fighting the wrong battle. Ingon ang mga princess, kaning mga pangulo sa mga Filistiyanon, King Akish, nga nung gipakuyog man ni si David, di ba kanhi? Valiant man of valor ni Saul. Di ba giawitan man ni sa mga kababayin as Israelita nga si David nakapatay na 10,000 si Saul o sa kalibo. Ang kuyaw ani karon musulong ta kalit ni silang kitay atakihon di na sandwich ta ani. Inigsulong na to dito gaatubang tagpakitinikba sa mga Israelita. Si David o ang mga Israelite muari sa tong likod yung kitay gipang tikbas na ani. Murag dili maayo King Akish nga imong pakuyogon ni David ug ang iyang warrior. Pauli ani. So si David ug ang iyang katawan nga mga sundalo, ang ilang mga asawa ug mga anak tuwa sa Ziklag na muyo. Nagpabilin dito kay they are about to face the battle. Makigira naman sila. So ningon si Akish sa iyang mga pangulo nga nganong wa man may salig anak ni David. Sa taas-taas ng panahon nga nag-serve na sa ako, wala na napalpak. Ayaw rin lagi nagpakuyuga, And so ningon si Akish, okay, David, ha? Ako David, wala ko'y problema, pero sila, murag lisod dyan sila. Gusto ko nga mukuyog ka sa gera, nisalig na kung ayaw nimo. One time, hindi ka nag-fail sa akin. Pero this time, David, for the sake nga naatay kalinaw, ayaw na lang magkuyog sa gera, pauli mo sa Ziklag. And si David, sa may akong sayop. Hindi ko nimo pa kuyugon. Wa kay salig. Ayaw lang, sagdi lang. Nagsalig ko nimo, pero pauli lang. So si David may pauli na siya sa iyang pagpadong sa Ziklag. Ang Ziklag di ay giatake sa Amerikanon. Gisulong di ay ang Ziklag ani. Gipang sunog ang ilang mga balong-balong, gipang sunog ang ilang mga panimalay, gipang kidnap ang ilang mga asawa, ang ilang mga anak, gipang kidnap. Ang ilang mga hayupan, gihurot, pagdala. Nasabtan na nato? So, wala kahibaw si David, anak. David is facing the wrong battle. Nga makigubat karon siya sa Israelite, wala siya kabalong iyang pamilya, giatake na di ay sa kaaway. Sometimes mauni na hitabo sa ato Nga wala ta kabalo nga kanya-kanya magtanaw ta sa kahuyangon sa usap-usa. Nagtanaw ka sa akong kahuyangon, nagtanaw ko sa imong kahuyangon. Si sister, si Brad nag-inawayay na diha. Wala ta kay balo, we're fighting the wrong battle. So ang nahitabo karon pag uli ni David, hilak siya taman nga naman sunog lahat. Wala na yung mga kahayupan, wala nang mga kabtangan, ang naa na lang nila ilang sinina o ang ilang espada. Moray na bilin. And so hilak og ayo si David, and then ang mga Filistiyanon pod sa laing bahin ni sulong na. Gamat sa nasila sulong padong kang Saul. Kauban kauban ni Saul ang mga Israelita, samtang si King Akish og ang mga Filistiyanon misulong na gadto sa mga Israelite. Si David gahilak dito sa Ziklag together with the 600 valiant warriors. Ngayon kay kang word nga valiant, mga igsoon, banggiitan nga magugubat. Di basta-basta. Hilak nag-ayon ni si David. And so samtang naghinilakay sila, mauna ni atong gibasa karon.
Ingon diha pagsulti sa verse na pabata, amen? Nakuha na to ang survey. Ang mga Pilistihano nigikan na padong paingon sa gera makigira ni Saul o ang sa mga Israelita. Amen? Samtang si David ni pauli ngadto sa Ziklag, unya nasunog na ang ilahang dapit, iyang mga asawa, ang iyang mga anak, ang mga anak sa iyang sakupan gipang kidnap na, mga asawa gipang kidnap na. Amen? So si David karon makigubat sa mga Amerikanhon, samtang si Akis ang Filistihanon makigubat kang Saul. So dunay duha ka gera nga nahitabo, nasabta na to. Okay. Diha na ni nahitabo. So remember, unsa ning panghitabua tungod kay dako kayo nig kalambigitan sa ato ang panahon karon. Tan-awa ha, in verse 1, it came to pass when David and his men were come to Ziklag on the third day that the Amalekites had invaded the south and Ziklag and smitten Ziklag and burned it with fire. Ano daw sabi ng verse 1? Ni pauli si David ug ang iyang katawan dito sa Ziklag, ang ilang naabtan sunog nga komunidad. Ang ilang dapit sunog. In verse 2, and had taken the women captives, there were therein, they slew not any, either great or small, but carried them away and went on their way. Walay gipatay nga anak or asawa, gipang kidnap lamang. Gipang bihag lamang. And in verse 3, so David and his men came to the city, and behold, it was burned with fire, and their wives, and their sons, and their daughters were taken captives. Anong feeling nimo nito? Masay feeling na to, ani? Kung ikaw ni si David, grabe imong feeling, no? O, hindi pa kasali, ang depression ani ni David, ang naka-distress ug ayon ni David ani dili lang sa hitabo nga gisunog ang komunidad, kundi dili lang sa hitabo nga gisunog ang komunidad, gipangkidnap ang iyang mga anak, mga asawa ug ang mga gingsakupan nga mga pamilya, gipangkidnap. Dili lang ni maoy nakapabugat ug nakapahasol, nakapasakit ni David ani nga time. But puno na ni si David, awas siya ani nga time. Why? Broken na daan siya sa mga nanglabay pa nga mga kapanahunan, many times na siyang ginagukod kay patyon. Nalayo siya siyang asawa, nalayo siya siyang best friend, napalayo siya na itsapuera siya, gutom uhaw. Gani iyang gidescribe sa iyang mga hilak, samtang nagtakas-takas ni Saul nga gutom siya, walay kaon, balibaran pagyud siya sa mga neighboring, kuan mo duol siya, mga ayog tabang, di pagyud siya tabangan. So depressed na daan siya ani, and then niabot pag yun nga time nga parang wala na. Yang ang mga asawa, tuwag ipangdala. By the way, mga asawa ni, because kaniadto, na ay gitawag og mga polygamist nga practices, but this time dili ni pwede. Kay against ang Lord na to ani. When we say polygamist, daghag asawa. Kapin sa usa. Ha? Alwin, usara ha? Bantay, daghanon. So in verse 4 tanawa, David and the people that were with him lifted up their voice and wept. Nagtiyabaw sila, kanang mingon diha, si David ug ang iyang gingsakupan, nagtiyabaw, lift up their voice. Ah! Ah! Sila tanan. Asabtan lagi na to, amen? And then ingon diha, until they had no more power to weep. Walang mailuha. Walang murag idjis ni sila ani. Walang malalapitan, wala nang maiiluha. Unya ningon dia, sana mailuha pa. Akong nindot og tupi ka Wilson. Ongyat. Salamat sa Lord. Tamawa pa kapatupi diha, patupi na mo. Hello? So, kapoy na sila hinila. Kung sa mataan ay magsigir taghilakay. We must do something. Ilhon na to kisay tinuod na tong kontraan eh. Na? O niya ingon ang verse 5, and David's two wives
were taken captives. Dalawa yung sa kanya. May mga anak pa. Oh no. And then ingon diya, Ahinoam, the Jezreelites, and Abigail, the wife of Nabal, the Carmelites. Kini si Nabal mga igsuon, mao ni siya gipangayuan ni David og pagkaon. Pero wa ni nitabang ni David, iya pa hinuong ipapatay unya si David. Pero si Lord maoy ni kastigo ni Nabal, giatake ni siya high blood pressure, ni tikig ra ni namatay. So nahimong balo ni si Abigail, unya kay kini si Abigail, bisan siya og minyo siya ni Nabal, sadyang nabalo man siya, mura man po siya Miss Universe, kagwapa. Mao ning naminyuan po ni David. Sa verse 6, tanawa ha, verse 6. Mga ginikanan, pay attention sa verse 6, tanawa. And David was greatly distressed. Dako kaayong kahagsa ni, dako kaayong bibugatan eh. For what? For the people speak of stoning him. Iyang sakop, gaplano silang batoon nato. Isa may gaplano dihang batoon si pastor. Huh? Ayo. Yung akala nila sila lang may problema. Pag ilang huna-huna, ikaw David, ikaw may nakaingon, ani tanan, wala sila kabalo. Nga kung unsa ilang kabugaton, si David doble-doble pa. Kaya ang ka-David, sukad pa sa una. Nga kanunay siyang ginagukod, kanunay siyang kanang gusto nga patyon, kanunay siyang sinalikway, gikan pa siyang pagkabata, ginabuli na siya, dili siya military nga material nga pagkatawo. Rejected siya mo nang gipabantay na lang siya, ihid siya mo nang gipabantay na lang siya, og mga karnero siyang papa, nga si JC, gikas siyang pagkabata. Karon, nahimo nang ta siyang sundalo, gikasinahan man po hinoon siya, og buot nga patyon. So nagtakas-takas siya, gutom uhaw, tanan niyang giagyan. That is why ningon siya pagsulti sa Ginoo, Lord, bisan gani ang mga lagsaw, nakakaplag sa suba, sa panahon nga wow sila. Gimingaw sad ko nimo Ginoo. Kanus si David ni sulti ana sa panahon nga wa nay tawong madangpan niya, sa panahon ang tanang tawo gustong mo patay niya aron makadawat og reward ni David ni Saul. Sino bang makapagsabi sa akin saan nagtago si Saul? Bigay ko ang prinsesa kong anak. Bigyan ko ng half of my kingdom. Everybody, ang tanan nagapangita ni David aron pagpatay kaniya. So depressed na daan ni siya. And karon nag-encounter siya aning dako ang problema ni. Dalawa yung nawala sa kanya. Tapos sunog lahat, wala na. Ano na ngayon? Plus, kining iyang kuyog nga 600 nga mga warriors, nagplano pag yung patio nato ni David, mo ni nakaingon, batoon nato ni David. So grabe kaayo. But next, diya nga verse niya, David was greatly distressed for the people speak of stoning him. Batoon nila, because the soul of all the people was grieved. Dili po ni mo mahayan ang mga tao nga naman. Grabe po ang ilang kaguol. Dili ni mo ma-blame po ni mga tawahanang buot kanilang batoon. Kay naapod sila gidanasan nga grabing kasakit. Ayo, anaa patadiha? Oh, every man for his sons and for his daughters. But David encouraged himself in the Lord his God. So simple ra kayo ang atong tema o ang atong topic. Dinhi pa ta magsugod. Encourage yourself in God. Naara diha. Kana nang wala nay mo dasig nimo, walay mangumusta nimo, walay makigsulti nimo, wala tanan. And og maabot nimo ang imong likod ingana. Padayon pagpangalagad sa Ginoo. Kaya nimo na.
Ikaw na'y mudasig sa imong kaugalingon. Huwag mo sabi, kawawa naman ako. Magselfie na ka na yun. Kawawa naman ako. Parang ano talaga ako. Ngani naman siguro ko. Encourage yourself in the Lord. Kinsa pa may mo encourage ani ni David? Ang mga Pilistiyano, dili siya pakuyogon. Ang mga, si Saul, si Jonathan, sila tanan. Against na sa iya. And dili si Jonathan. Pero kay si Jonathan, kuyog man sa gera sa iyang papa. And then ang iyang mga sakop, ang iyang mga sinaligan, my goodness, mga valiant army, raman eh. Silang tanan buot ng mapatay niya. Kinsa pa may mo encourage niya? Kinsa pa mo encourage nimo sa panahon nga ang tanang tao lagot na sa imuha, pati yung nasa pamamahay mo, ang mga sakop nimo sa pamilya against na nimo. Kinsa pa mo encourage nimo? Puno na ka kayo, na-stress na ka, na-depress na ka, nabugatan, nag-ayo ka. Wala kay nindot nga nakita, kinsa pa mo encourage nimo? That is why mga ginikanan, sometimes ang atong mga anak, batuon tagdili, maayong pinulungan, sakit kayong manulti. Nakarelate mga ginikanan? No? Nya sa palibot, wa na. And then kung dili ka woman or man of faith, sigurado ang imong depression, ang imong great distress will lead you into a great destruction. Munang nakauban, mag-suicide na lang. Kaya na-depress nag-ayo. That is why this time, pikpika sa imong dughan, ina-encourage yourself unto the Lord. Encourage mong kaugalingon sa Ginoo. No? Sa testimony, ikapoy ko, nahubo na ko sa akong TikTok. Gisingot na akong medyas, hubo na akong medyas. Ingon ko ni mami, kuha akong sinila sa sakyanan. Kay murag, di pa ni mahungman. Ingon siya na ako, Pastor, ug dili lang yun, Ginoo akong tuyo, di na ko pakita ani diri nila. Nga naman, napuno siya taman. Kung sabi ko, sige pa, ilabas mo, istorya tanan. But he said, kung mo give up sab ko, kinsa naman lay mo stand sa kong pamilyang, ako pa may Kristohanon sa among family. Kanang pasangilan ko, Pastor, nga ko na ko nang hatag og abot sa yuta, nga ang tanang abot sa yuta, tuam nila. Nga ko nang hatag. Kanang adaghana lagi, bastang daghana gyud. So, mao ni ang pinaka-message ni Lord sa kada usa nato. Encourage yourself. Unang-una, nagkamali ka. Sinsa dinhi wala nakasala. Una na mos langit, oy anong na pamamudere, wala na mo sala. Una na mos langit. Tumawa na sala dito pauli na mo. Karong gabi ho, pangatulog naman mo, pangmata og ma, kay wa mo yung mga sala na mga perfect na mo. Mauli na mo sa langit. Kitang tanan. So, how can we encourage someone na kita mismo inog-encourage? I'm speaking also to my sister-in-law. Lami kayong ulion ba, pakigsultihan, dasigon. Ngayon, hindi ka mura nung kagwala, kay happy ra kay ka, grabing mang-encourage sa uban. Yes, tinuod ni. Nga kitang tanan, kamao kayo mo encourage, but we don't know how to encourage ourselves pag kita na ang problema. Tinuod? Oh. Si Ma'am Biri, magligon ta, ma'am. Ati Tisay, magligon ta. Ati Tata, Kuya Roger. Pag ako na, kaulion. Kagibapon, kadaganon, kataguon. That is why, daghang mga time nga si Jesus, iyahang palayo siya sa mga disciple o mag-inusara na lang siya. Kay mao na time nga muduol siya sa Ginoo. Sa amahan,
panahon sa adlaw, mangayo siya masakiton, magwali siya, daghan kayong mga pasakit niya, sulti mo, butang-butang niya, mo tamay niya, mo planong mo bato siya, ang planong mo patay siya. And that is why ang iyang sikreto, human sa iyang gimbuhaton, mga tinunan, pangatulog mo dito, kay mga hingatulogon mo. Muadto siya sa Mount Olive og makigsulti sa Ginoo. Ay mga time nga ingon ana. And adto ta sa kuan karon, adto sa adi ta ani sa higda sa takay. Namisig tulog. Namisig pahulay. So, this time, gi-encourage ni David ang iyang kaugalingon. Sa panahon nga wa na'y mudasig nimo, time na ni, nga ikaw na'y magdasig sa imong kaugalingon. Mayroon pa na uban, natuyok na ni siya, kaya istorya siya. Wala! Ga-encourage kasi imong kaugalingon. God made you to outlast every storm. Mamiga storm, signal number 5, maabot na signal number 8 na nga storm. God made you to outlast that storm. Encourage mong kaugalingon. Now listen to this. Gusto ni Lord nga magkat-on ka ani. Mali man ni siya. He's facing the wrong battle. Ni Sulaiman siya pakigubat, unta. O wala lang ni siya ni ato dito sa mga Filistiyanon. Diri rin siya, nagpundo rin siya Ziklag. Di mapanalipdan niya yung family. And kuyaw ani, o dito siya sa mga Filistiyanon ni Kuyog, unya, ni padayon ko sila sa pakigira, pwedeng siya mismo, or iyang ging sakupan, maupay makapatay ni Jonathan, o ni Saul, nga iyang higugma pag-ayo. Unya, magaguol na siya, pagbalik, pag yun nila, sunog na ang ilang dapit, o ang ilang mga pamilya, wa na diha. Muni ang mahimong resulta when we fight a wrong battle. Pag makigira ta, dili mao nga kaaway mga igsuon, sigurado kita. And let's put it in our mind and in our heart. Nga ang ato ang kaaway, ang yawa. Bahala nagmura demonyo ning dagway, basta kay dili na mao. Amen. Kana bang kanunay na kang maigo inigwali mo sakitan na kag-ayo ba niya mo suko na kag-ayo ni pastor imong tan-aw ni pastor mura nang naisungay. Kanunay igo ani ba? Nga na no? Pero sa pagkatinuod lang dili tawo. Ang diablo, ang espiritu sa kangit-ngit, maoy atong kalaban. Unya kung dili na nimo makaya pinaagi sa pulong, it's time for you to kneel down. Ampo na, Lord. Di na ako ni kaya. Mo gibuhat ni David. Gigisi niya yung bisti og nagpuasa siyang naghilak samtang hapit na unta siya bang batoon na siya ni. For the sake sa ato nga time, giingnan ni David si Abiatar. Pagkuha dito, pwede na tong ihalad sa Ginoo. So naghalad sila sakripisyos Ginoo niya, nagampo si David, Lord. Kumusta man, Lord? No, si Lord, kumusta? Kumusta man, Lord? Okay ra ka diha? Lord, sabi na kong buaka kaayo, Lord. Unsa man Ginoo? Pwede ko to si David, puslan man, dire, dasman! Pwede gigana, no? Kay sukol na tanan, against na ang tanan. Patyo na siya. Nya gato mo 600 ra mo kabuok wa mo kadungog sa giawit sa una sa Israel napulo ka libo na tumba sa akong palibot 600 ra mo magsukol-sukol na ka. Pwede gingana si David ha. Pero si David mga igsoon nihilak siya sa Ginoo niya ningon siya kumusta man ka Lord. Kumusta man ka? It means kumusta ako Lord. Di kay kumusta man ka. Nagampo siya sa Ginoo, naghalad siya, unya ningon siya, Lord, gukdon nako ang mga Amerikanon. Maapsan ba nako sila? Ma-overtaken ba nako sila? And the Lord said, you go now. Kay ma-overtaken na mo sila. And abot nila dito sa brook, mga igsoon. Niingon ang mga 200 sa mga warrior, gipangkapoy na may kalakaw. Nga naman, sige maghilak sila, way kaon ka po asa. Karon musulong pa dyan sila, kailang bawion tong mga gipang-kidnap ng mga anak, mga asawa. Gipangkapoy na sila, o dili na sila makakamoy. Ingon si David, pabilin ng gikapoy, 400, tara padayon ta.
And pag abot nila sa unahan, mga igsuon, nasakpan nila ang mga Amerikanhon, gapakpak, gasayaw-sayaw. Oh, nidaog ta! Daghana. Samtang ang mga kababayinan to, gipang kuraw, gipang sulod nila silahang mga tangkaw. Tangkal na sa amo, tangkaw sa inyo, bahala na. And sugod na dayon sila panimalos, pampatay nila tanan, unya gikuha nila ang ilang mga anak, mga asawa, ang tanan nga ilang mga kaptangan, apil pang kaptangan sa mga Amerikanhon og namalik sila. And ang ilang dako kayong kaguol, ang ilang dako kaayong panaghilak, napulihan og mas doble og mas grabing kasadya. Nga naman, kompleto nga nabalik ang ilang kabtangan, ang ilang mga hayupan, og ang ilang mga asawa, og ang ilang mga anak, nakakuha pagyud sila mga spoil nila. Sa na spoil mga igsoon? Mga nailog nila gikan sa gubat. Pwede ba nato palakpakan ang Ginoo mga igsoon? Now, many times nga we are so professional kung mangdasig tas uban, mo encourage ta sa uban. Even si Pastor Junas. Then mong gamit patag mga pulong nga kanang lami paminawon bang mudasig. Labaw sa tanan, tandog sa balang espiritu mo ay nakapalig-on og nagdasig ni anang tawhana. Usa sa atong mga batan-on nga gracias Ginoo ni ana karon nagsimba. Nakit-an rana sa iyang igsuon nga nagbitay sa pisi puti na. Luspad na. Gabitay sa pisi. But grasya ni Lord kauban na nato nga gasimba karon. Kay napay plano si Lord. Nakit-an sa iyang igsuon kay kung wala. Bisag naabdan lang tog pila ka minuto, wa na to, patay na to. And grasya ni Lord ni ana karon dinhi nagsimba sa Ginoo. Now, muni ang gusto ni Lord nga masabtan nato pag-ayo. Sa time nga wala na kay kadaganan. Wala na kay kasultian, unsa to Len, supukit na. Supukit na kayo. Isa pa diha mga gaawas na. Isa pa nga puno na diha nang di na kaginhawa. Sa time nga ingon ana, labi naga-expect kag mga tawo nga mo encourage nimo unya makapatabang panuon nimo. Inga na? Mao na ni. So, when we are discouraged, so how are we going to encourage ourselves in the Lord? Usaon man nato karon pag-encourage ang atong kaugalingon diha sa Ginoo. Sama kang David. Sadyang ang atong mga anak musukol na to, kita mga ginikanan. Sadyang ang atong palibot, puro na lang pagdaot, pagtambay ang imong madunggan. Sa tanan nga mga puro na lang kasakit, puro na lang kabugat. How are you going to encourage yourself in the Lord? Nga si Lord, raba, dili siya mo tingog dayon ni Lord, nag-uol na kayo ko, wala nini tingog na ko, Lord, Lord! Di na ba siya mga, anak, lingkod, paminawa, ang akong isulti. Di nga na si Lord. So, unsaon man nato pag-encourage ang atong kaugalingon? Number 1, remember His promises. Mo bitaw sige kog ingong timan, memorize, basa. Because inikabos panahon, wala na mo encourage nimo. Asa akong anak? Wala mo encourage nimo. Say. Mami, wala mo encourage nimo. Bisan ba na? Mo pa-discourage. Wala mo encourage. So, ang imo nga number 1 nga makapa-encourage ug ayon nimo is the Word of God. Nya kadi man katigbasa. Karong adlaw dapat pagmata nimo na kay gibasa, aron na kay pamalandungan. Inikabot nas problema. Uy, mao jud ni ako nabasa. Mao jud ni giwali ni pastor.
Di man ka mo basa. So daghan kayong mga promise sa Lord. Usa sa pinakadako nga promise nga akong nadawat sa Ginoo naas Genesis chapter 15. Every time nga magtan-aw ko sa akong kahimtang ug murag magsulpiti na ka, remember that you are a child of God and gipuno ka og promise ni Lord. Genesis chapter 15 verse 1. After these things, the word of the Lord came unto Abraham in a vision, saying, Fear not, Abraham, I am thy shield and thy exceedingly great reward. Kani nga tay, mura nag-inusara si Abraham, naadlok na siya, nalaay, gilaayan sa kinabuhi, discouraged, tingalis kinabuhi. Pero giingnan siya, Abraham, ayaw kahadlok, kay ako ang imong tigpanalipod, ug ako ang imong hilabihan kadakong ganti. Palakpaki si Lord. And this is not just the promise for Abraham, but sa tanang nagbasa og mituo ani promise din nimo. Si Lord, ang dako kayong ganti. No, nakasuway ba ka mga igsuon nga parang wala kang sayo? Murag wa kay imo, puro ra pahuwam. No? But si Lord ang imuhang protector. Siya ang imong exceedingly great reward. Sadang nag-uli migi kag daguhoy mga igsuon, ang akong wife di mo tarog lingkod. Gasigi siya gunit sa aning bank, kay diri man siya sa second set sa likod, sa back seat. Sige siya gunit aning usang lingkuranan, sige siya pakigsulti nako. Nga naman, kay gaagi mi sa dapit nga awaaw, mingaw kayo, unya dihay naay magbutang-butang dayon dihag mga kahoy, unya pangayuan ka. Butang kahoy ang kalsada nya, kuhaon tanan nimong gamit. But si Lord ang atong protector. Now karon kung wa kay basa-basa sa pulong sa Ginoo, wa ka ni kakatuod asa mga saad ni Lord. Sa panahon nga depressed ka, wanay taong kadaganan, ikaw mismo sa imong kaugalingon, di nakaka-comfort sa imong kaugalingon because natabunan na ka sama kang David sa imong kasakit o kabugaton. Who will encourage you? Wala. Need kag word ni Lord. Mubit ang nga mubasa tag Biblia, ang promise diha, timan Tanawan ninyo mga Biblia ka, wikahinlo kayo, dapat ana kay color ana. Nakuluran na nimo, inig problema nakaukab din ka, wow, lamia sa saad, Lord. Ako guning-gunitan. Daghan pa kayong mga promise gay mong makitaan sa Biblia. Numbers 14:28, ingon si Lord, as surely as I live, declares the Lord, I will do to you the very things I heard you say. I heard you say. Dili, you see. You say. Sa Bisaya pa, ingon nga ako buhi nga Dios nga imong gialagaran. Buhaton nako bisan unsay imong gula sa imong baba diha sa mga pag-ampo. Exodus chapter 14 verse 14, paghilom lamang kamo. Kay ako'y makig-away alang kaninyo. Exodus 33:14. And, hingon na po diha mga igsuon nga may angels will go ahead of you to prepare the way, to prepare the place nga akong dadaan sa imo and to protect you along the way. Grabe na nga mga promise, no? And ingon siya nga ang akong pulong, dili yun na mapalpak, dili mapakyas. How come? Nga sigir tag reklamos kinabuhi tungod sa kadaghang nakapabugat nato pero wala tay mga saad nga gigunitan sa Ginoo. Si Lord gusto niya nga inumduman niya ang atong mga promise. Psalms 30 verse 5, there will be weeping in the night, but joy comes in the morning. Asa man kakaron nagtan-aw sa paghilak nimos kagabion or namalandong ka nga moabot ang kalipay sa kabuntagon. Kana ra bang atong kinaiya ining abot problema murag di na mobuntag. Kangit-ngit na guni forever na inga mao man manggog ka ni. Ingana na ta. Unya Matthew chapter
chapter 28, verse 20, ingon si Jesus, mag-uban ako kaninyo to the ends of the earth. So, hinumdumi ang iyang mga promise mo na number one nga ato ang asset. Unsaon nga ma-encourage na to atong kaugalingon. And number two, remember His command. Hinumdumi ang sugo sa Ginoo. Atong basahon, Hebrews chapter 12, 1 and 2. Hebrews chapter 12, verses 1 and 2. Wherefore, seeing we are also compassed about with so great a crowd of witnesses, let us lay aside every weight and the sin which doth so easily beset us, and let us run with patience the race that is set before us. Verse 2, looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and it sat down at the right hand of the throne of God. Muni command ni Lord. So kung gusto nimo i-encourage mo kaugalingon, hinumdumi ang iyang sugo nga nag-ingon, focus, tutok lamang kang Kristo. Tutok lamang sa gante. Sikag tanaw unsa kalayo ng imong daganon. Napay uban kadagan mo sige apil de gyud kanako ro. Tanawa ka gikapoy na ka. Apil mo ray tira ni mo ron. No? Remember His command. O sa may command, focus ni Lord, focus sa reward. And number 3, think about those Bible characters like Jephthah. Sa panahon nga depressed na kayo ka, stress na kayo ka, rejected ka, mura ka, guay bili. Huna-hunaa. Wa may mo encourage nimo. Huna-hunaa ang mga tao sa Biblia nga niagi grabing kasakitan o giunsa sila pag-bless later ni Lord. That's number 3. Huna-hunaon nimo ning mga tawana si Jephthah. Gipakawalay bili, gisalikoy siya. But panahon sa gera, siya mo'y nag-lead, ingon nga champion nga army o giluwas niya ang Israelita. Gikan sa mga Amonihanon. Job, patay tanan ng iyang mga anak, gisunog ang iyang mga kabalayan, igo sa kilat, giagaw sa mga Midyanhon ang iyang mga hayupan. Gibalikas siya sa iyang asawa, gireject siya sa iyang asawa. Oh, grabe. But unsay naitabo, gidubli ni Lord ang blessing ni Job sa dihang na-restore na niya. Nakabaton pa siya mga anak, mas labaw pa kabuutan, kagwapa, o ambungan, mas ambungan pang Pastor Junas. Kana inyong kinatawaan ba, murag na ay... Namdumi si Job, Joseph, rejected sa mga igsuon, gibutang-butangan, gibaligya, giprisong way sala. For 13 years nag-antos, naunsa man si Joseph, nagkuruna og bulawan, nag-necklace og bulawan, nag-bracelet og bulawan, nahimong gobernador sa Egypt og nahimong panalangin sa tibuok kalibutan. Hinumdumi sila. Next, number 4, look up or pray. Sa panahon nga, wa na kay makita, dinis palibot nga mo encourage, di mo puro na makadiscourage. Yangad! Yangod sa Ginoo! When we say look up, it means pray. Gusto mo ato nang i-prove? Acts chapter 7. Si Stephen nagwali, ang mga tao ni wala nakauyon sa iyang ipangwali, nagkagut ang ilang ngipon og nagdagan sila ngadto kang Stephen, the first martyr nga Christian nga gipatay sa Book of Acts. Gibato si Stephen mga igsuon, gakagot ang mga tao, gibunog siya, gidrag siya, giguyod siya padong sa gawas.
Yung mga tao na munit og bato og buot na siyang batoon. But Stephen looked up. Nihangad siya. Nakita niya ang mga butang sa langit o dili ang mga butang siyang palibot. Listen, unsa may makita ni Joseph sa palibot, ni Stephen sa palibot, mga taong suko niya, gagunit og bato, buot mong patay niya. Pero pagyangod niya, kinsay ang nakita, ang Father nga naglingkod sa trono, ang Son nga naglingkod sa tuo sa trono. Muna ayaw sig tanawan ng taos palibot. Ayaw sig tanawan ng guada kay makitaan. No? Bisan nga ang coronavirus, di mo makita, pero murag tinuod. Kaya nag-face mask na tanan. Di ba? So, verse 54 in chapter 7, book of Acts, chapter 54, chapter 7, verse 54, when they heard these things, they were cut into the heart, and they gnashed on him with their teeth. But he, being full of the Holy Ghost, looked up steadfastly unto heaven. Kakagot silang nagtanaw ni Joseph, ni Stephen. And then si Stephen niyangod das langit. Unya ningon dia, I saw the glory of God and Jesus Christ standing on the right hand of God. And said, behold, I see the heaven opened and the Son of Man standing on the right hand of God. Wow! Yung mga taos palibot, gusto nang mubato nimo, yaangod ka. Ang gawa sa imong babaon sa imong nakita diya sa Ginoo, dili sa imong nakita sa imong palibot. Amen? Magtanaw ka kung sabi, ikaw, mura na ba kag, ikaw po, sige ron, bato ron. Pwede nga na, no? Pero niyangod siya, ang nigawa siyang baba, ug asa siya nakatutok. Amen? Kung asa siya nakapokus, may mugawa siyang baba. Ako sad. Dili ko moingong sa panagsa, kundi sa kanunay. Ang magula sa akong bakba, ang akong makita. What if ato na ning sugdan? Desisyonan na nato, Lord. Diha na ko nimo magtan-aw aron dili ang ako nakita may akong So look up. Mga tao ani, wala na idapig ani ni Stephen. Batuon na tanan, patyon tanan. Si Apostle Paul, dili pa siya Apostle, Saul ang iyang ngalan pa dinhi. Siya maoy nag-ingon, or siya maoy ni pirma, siya maoy ni dukduk sa martilyo, siya maoy huwis ani nga time, nga patyon si Stephen nga sumusunod sa Ginoong Hesus. Kay sa chapter 9 pa man, si Paul, nakabig nga Kristohanon. Relihiyoso man siya, parisiyo man siya. So in verse 57, they cried out with a loud voice and stopped their ears and run up to him with one accord. Usara ka direksyon, gadagan silang tanan, padong ni Stephen, gadalag mga bato. And ingon diha, they stopped their ears. It means na nampong sa ilahang dunggan, kaya di sila gustong makadungog sa unsay isulti ni Stephen. Doon ay mga tao, mga isun, magwali ka, magdi ganang minaw. Ako na po, ikaw na ni Ran. Betuo ka. And then in verse 58, and cast him out of the city and stoned him. And the witnesses laid down their clothes at the young man's feet, whose name was Saul. Tanawa? Kini mga witness nga niingon, kini si Stephen, nagpasipala sa Diyos, kini si Stephen, kabutang-butang ba? Sinugo rapor ni Saul. Kini si Saul, mahimo niya ning Pablo. Gikas pagka manglulutos, mahimong ibang hilista. Magwalali. Ilang gihubo ang ilang biste, gibutang sa tiilan ni Saul. In verse 59, and they stoned Stephen, calling upon God and saying, Lord Jesus, receive my spirit. Samtang gibato siya, nakafocus gyapon sa Ginoo. Kitag makadungog tag istorya, nakafocus pa batas Ginoo. Ingon patos taga sikihar, nakapokus sa batas Ginoo. Batoon tag sakit nga pinulungan, makadungog tag istorya, focus pa bas Ginoo. Ingon diha in verse 60, and he knelt down. See, look up, pray. He knelt down and cried with a loud voice, Lord, lay not this sin to their charge. And when he had said this, he fell
asleep. Ang Bible, King James, ingong, he fell asleep. Wala siya ingong namatay. So it means, kitang mga duna na kinabuhi diya sa Ginoo, kining atong kamatayon, pagkatulog ra. Kaya nga itong Espiritu di naman mamatay. Di naman silutan sa impyerno. We know nga sa Revelation, ingon ang ikaduhang kamatayon, mao ang impyerno. Nya kay nakalatas naman taan ng kamatayon nang ingon sa Romans. It means nakalatas na ta sa impyerno. Kay nadawat man nato si Kristo nga naghatag og kinabuhi. Kuya wag tagaan ta niya Holy Spirit o nya mga impyerno ra gyapon ta maapil o ka impyerno Holy Spirit. Kay siya may silyo nga nagpuyo diri nato, di na pwede niyang kuwaon kay mo'y ilhanan nga ni kuwaon na niya maapil ta. Kay naaman siya sa sulod nato, mo man ay kaluwasan, mo nang pangutanon kag luwas na baka ayaw duha-duha ambot lang si Lord ay nasayod. Human na kagipasabot nga Holy Spirit na sa suod nimo. And ingon siya siyang pag-ampo. Tanawa ha, gibato na siya, padung na siya mamatay. Ingon siya, Lord, ayaw silag pakasay pa sa ilang gibuhat. Nabuhat ba nato ne? Di ba dahil mo ingon, Lord, paulanig kalayo. O nadunggan imong na unsay mga sa Jundel, nagasgas ang tuhod, del. Or nakadungog ka ditong nasuklat ang mata. Or nakadungog ka ditong na sama kang nabal nga ni kalitra o gahi kay giatake namatay. Di ba dahil mo yung ni malos ko si Lord para nako. Kani mga taong naajay ko, naraman siya madawat sa Ginoo. Inga na ta. Di ni may bawaan niya itong pagka-Kristohanon ani. Muna si Lord, gusto niya na usabon ta ana. Bisan si Stephen, sa panahon nga babugtuan na siya kinabuhi, kaya ang tanan mo bato na siya, iyang giampo ang nagagunit og bato og ningon siyang Lord, ayaw silang pakasada. Gaampo na ba ka nga katong nang libak nimo? Dili pakasados Ginoo? Or imong pagampo, Lord, manghubag ilang ngabi, Lord. Pamatud-an nimong buhi ka nga Dios nga akong gialagaran. Ha? Or Lord, makatulog na unta silang way matamata na. Sa kanta pang Yoyoy Bilyamil, ang uban kanila na nga ayaw ang uban na menteryo. Albularyong buta, miskitiroan og tabla. Usay nga naman ang mga tao. This time, learn, please. Uy, pamilya sa One Way Disciple Church, katawahan nga nagsunod, magkat-unta. Nga bisag sakit, di mong iampo siya, sige lang iampo, Lord. Gugwaon, laki na ako ni siya. Lord, ngipasaylo man ako sa Lord, pero bisan pag isaya na ako nag-TikTok, Lord. Hoy, mga Kristohano, na mo TikTok. Hello? Kasabot mo ko sa TikTok? Kanang TIK, TOK, kabalo mo ko sana? Part sa lalaki na. Karon pa ta kay bao? Mao bitang sa una rang sigitang kipasidan-an nga kining maong uso-uso karon pornography ni. Munta mo tuo. Ang TikTok part na siya, private nga part, pinaka-importante na sa mga lalaki. TikTok mo. Hindi man nato sabton. No? So, he kneel down and pray. Mao ni siya nga, how do we encourage ourselves in times nga depressed ta? Kneel down and pray. Mao na siya or look up na siya sa number 4. And then number 5, last one. Set your mind and your heart on the things above. Imong kasing-kasing, imong una-una, imong kasing-kasing,
isintro sa mga butang nga langit nun. Mausab ning gipakita ni Stephen. Dadto ra gyud siya nakahangad siya. Nga naman, because kung dili ka kamaong mo encourage sa imong kaugalingon, sa paagi nga hinumduman nimo ang mga promise ni Lord, hinumduman nimo ang iyang sugo, hinumduman nimo ang mga taong niagi grabing mga kasakitan nga giprosper sa Ginoo, hinumduman nimo nga moampo ka o muhangad ka, or dili nimo hinumduman, or dili nimo buhaton nga imong una-una kasing-kasing focus lamang sa mga butang nga langit nun, unsay mahitabo nimo? Dili ka maka-encourage sa imong kaugalingon, gasalpiti ka, nagulat kag taong encourage nimo, ang taong tig-encourage nimo mas nakapasakit pa inon nimo. So na-depress na ka, na-down na ka, and then para na kang parang wala nang silbi. Tapos kausapin mo na ngayon ang sarili mo, wala ka nang karapatang mabuhay dito sa mundo. Wala nang nagmamahal sa iyo, wala nang accept sa iyo, wala nang nag-forgive sa iyo, wala ka nang friend, wala na lahat. Patay na sila. And so ikaw karon nag-self-pity ka, bitaw no. Ang yawa na dasig, sige siya sul-sul nimo, sige siya encourage nimo, tanawa. Sige kag ampo maayo ka, wa man lagi ka naayo, tanawa. Wala ra gyapon. Bitaw no, giunyon-unyunan na nimo ang yawa. Mauna na time nga mabugnaw na ang imong pagtuos Ginoo, mabugnaw na ang imong gugmas Ginoo, moabot ang time mamatay ka spiritually o mopalayo na sa Ginoo. Matthew 24 verse 12 to 13, and because of iniquity shall abound, the love of many shall wax cold. Tungod sa pagdagsang sa mga kadautan, ang gugmas kadaghanan mabugnaw. In verse 13, but he that shall endure unto the end, the same shall be saved. Pareha ni David. Naapay pamaagyan ni Lord. O sa ako mo. Apa na yun? Sulong. Move forward. Nga naman, listen to this. Pwedeng mahimong duha na ipalpak ni David. Tanaw sa nako tanan ha? Para masabtan na to. Kaya mamauli na ta. David, sa una, he is fighting the wrong battle. Imagine makigira siya sa Israelite. Nga ang naa dito si Saul o si Jonathan, iyang gihigugma pag-ayo. Kuyog siya karon ni Akis o sa mga Pilistiyanon nga kaniadto iyang gipatyan sa ilahang general nga si Gulayat. Ni kuyog siya. Bantay makitaan mo na ako ha, kuyog mo nila. Unya makigira naman ako among pastor gato o kag. Bantay ha, you are fighting the wrong battle. Okay? So muna una nasayop ng daan siya sa iyang gira. Buti na lang, gipapauli siya sa Ginoo. And pag-abot niya dito, pwedeng ikaduhan niya nga may tabo nga second, ikaduhan niya nga pagpakigira sa sayop. Kung sa dihang bato na unta siya, makigira siya nila. Sige, kita tong gustong mo bato diha. Direct! Nasabtan ni David, nga dili ang Israelite ang akong kontra. Uli ta Ziklag. Karon nakig-away mo nako akong gingsakupan. Dili gyapon kamo ang akong kontra, ang Amerikanhon. Nakita na to? Ang atong kaaway si Satanas. Nagkasinabot ta. Gipang-kidnap niya atong mga asawa, mga anak, mga igsuon. Gipanggapo sa sala, galisod sila karog tangtang sa mga bisyo, galisod og tangtang sa mga sala, gipang-kidnap. And ang mga nakidnap dili atong kontra kundi mga minahal nato sa kinabuhi. Kung dili ka kamaong mo encourage sa imong kaugalingon, ang Biblia nag-ingon. Because iniquity shall abound, the love of many shall wax cold. Verse 13, but he that shall endure unto the end, the same shall be saved. Katumula hutay hangtod sa katapusan maluwas. Amen? So, when it seems like sa kinabuhi nato unfair, and nobody wants to talk to you, nobody wants to encourage you, and you are now depressed na kayo ka, bugat na kayo,
Encourage yourself. And David encouraged himself unto the Lord. I-encourage mong kaugalingon diya sa Ginoo. Lord, sakit kayo. Lord, ang problema. Lord. Sige lang, Lord, ikaw ra gyud ay tinuod nga akong bandi. Imong saad ha, nag-ingon na, encourage yourself unto the Lord. Nga naman, sa makadaghang panahon, I tell you, Moses lead 600,000 out of Egypt going to Canaan. And only katurang mga taong naapil sa 600 nga paghihap katurang able nga makadagunit og espada. Pero kung apilon ang bata og ang mga asawa og ang mga batanon og ang mga senior citizen, niabot mikabat sila 2,500,000. And si Moses maoy leader ato. Ang 2,500,000 duharay dili musukol ni Moses. Duharay nagsuporta ni Moses. Si Joshua ra og si Caleb. That is why sa 2,500,000 duharay nakasulod sa promised land. Listen to this. All of them apil yang igsuon si Korah. Nag-rebuild sa iyaha. Gikaon sa yuta, patay. Silang tanan nangamatay dito sa kagubatan. And listen to this. Every time nga naa sila'y problema, mupunit dayon silag bato o niya ilang batoon si Moses. And si Moses, sige ra gyud siyang muhilak sa Ginoo. Ingani ang mahitabo sa kada usa nato. Walang magmalinis dito, amen? All of us, mugunit dayon tagbato o niya batoon ang usag-usa. Apil si pastor. Kusog kayong mamato. Kusog kayong manghapak. Apil si pastor, ha? Amen. But ang buhaton dayon ni Moses, muhilak siya og muhapa sa Ginoo. And sa katapusan nga patyo na gyud siya og batuon, katapusang attempt sa mga Israelite nga batuon si Moses. Wala na siya nahimo, naghulat na lang siyang batuon, nihapa na lang siya, nagpakahilom na lang siya. And si Joshua o si Caleb maoy nitindog. Paghilo mo. Kaya nato ni, sulungon nato sila. Kanang mga higanti, binignit ra na, champurara na sila. Nato ay nag-uban nato ang Diyos. Sometimes, naisip ni Moses na ang kalaban niya mga Israelite nga gahig ulo. Sometimes naisip din ng mga Israelite na ang kalaban nila si Moses na isang leader na di man kamaong masulti si Moses. Di gipasabot nga leader perfect na sila na ay mga apan. Di pasabot nga ginikanan perfect na ay kitang tanan ay apan. And so it's time to know kinsa tinuod natong kaaway. And when it seems no one mo comfort sa imo, dasig sa imo ha, mulig-on sa imo, encourage yourself in the Lord. Amen? Sa unsang paagi, remember His promises, remember His command, and think about these Bible characters, like Job, Jephthah, Joseph, and etc. Look up and pray, like Stephen. And imong hunahunag kasing-kasing, ibutang na sa butang nga langit nan. Nahabit tayo nakatunan rong gabi huna. Encourage yourself in the Lord. Dukdukay mong dughan. Ingnang encourage yourself in the Lord. Sulti kusga ba ina-encourage yourself in the Lord. Mauna ni ang atong himuon sukad karon. Amen? So, release yourself in tawon. Tagain ang kagawasan imong kaugalingon. Remember nga ikaw usab gapos. Ikaw usab nahimo nga dinakpan sa kaaway. And ang kaaway mao ang atong kalaban tanan. Amen ba? Manindog ta mga igsoon. Hallelujah. Asa man to sila? Diri ba to sila ganiha? Asa ka to sila ron?
Let's close our eyes. Let's close your eyes. Let's close our eyes. Let's humble ourselves before the Lord and ipahaom ang imong kaugalingon sa mensahe nga imong nadawat karon. There were times nga uga ka, walay mo encourage nimo, why mo comfort nimo. But listen to this, encourage yourself unto the Lord. Tungod kay bisan pa ug wala na mo dasig nimo, walay mo comfort nimo, kahit nangumusta lang, walay mo kumusta nimo. Listen. Dili gyapon na babag nga dili nimo maangkon ang kadaugan ug ang mga pabor. Like nahitabo sa kinabuhi ni David. This time, let's sing this song and pakigsulti si Lord while encouraging yourself. Hallelujah. Bow your head and close your eyes. Sing this song. Himuan nga prayer para sa Ginoo. Then while mag-awit ka, encourage mo kaugalingon through ani nga song. Hallelujah. Yes, Lord Jesus. Yes, Lord Jesus. Yes, Lord Jesus. Dunay panahon nga ako magauga sa akong pagsimba kanimo o Diyos ko. Kung akong hinumduman ang mga nabuhat mo, dili ko makapugong sa pagdayeg kanimo. One more time. Adunay panahon nga ako help me sing this song. Get your microphone and sing it to the Lord. Hallelujah. Yes, Lord. Kung hinumduman ang mga nabuhat mo, dili ko makapugong sa pagdayeg kanimo. Ang pulong mo ang hinungdan na ako magapadayon sa pag-alagad kanimo. Aron ako man ang kabubuton mo, kinabuhion ang pulong. Sing ang pulong.
tawo. Padayon Dili sa si pastor. pagalagan kanimo. Dili ang kapalpakan sa inyong leader. Sa atong ginikanan, dili ang kapalpakan sa atong isikatawo, but ang hinungdang magpadayon ta ang promise ni Lord, ang reward ni Lord, ang pulong mo. Ang hinungdan nga ako magapadayon sa pag-alagad kanimo. Aron akong maangkon ang kinabuhing dayo nagisaan mo sa pulo. Malikon nato sing ang pulong mo, O Diyos. Hallelujah. Ang pulong mo ang hinungdan nga ako magapadayon sa pag-alagad kanimo. Aron akong matuman ang kabubuton mo, kinabuhion ang pulong. Ang pulong mo ang hinungdan na ako magapadayon sa pag-alagad kanimo. Aron akong maangkon ang kinabuhing dayo nagisaan mo sa pulo. Sa imong gibarugan, pakigsulti ang Ginoo before ka mulakaw. Encourage yourself. Ihangad tanan sa Ginoo like Stephen. Father God, in the name of Jesus, gamhanan ang imong tawag, Ginoo, ug dili ko makaikyas niini, dili kami makatalikod niini. Lord, sa kadaghan mga panahon, mapukan ko, mapakyas ko sa akong pagpanulti, sa akong mga desisyon, sa akong mga buhat. And Lord, gani, sa kadaghang panahon, mahimo ko nga kapandulan, nga akong pagkinabuhi, nga akong pamatasan, mahimong kapandulan. Salamat, Ginoo, nga sa gihapon ng imong tawag magpadayon, ug samtang ang kami magapadayon sa pagsunod sa imong tawag, magpadayon sa kang maghinlo sa akong kinabuhi, maghinlo sa kinabuhi sa akong pamilya, maghinlo sa kinabuhi sa akong mga igsuon. I pray, Father God, bisan pa man, O Diyos, sa akong pamilya, sa side, sa Catubig family, sa Liman family, i-encourage sila, Ginoo, sa panahon nga mag-inusara sila, sa panahon nga ma-stress sila, sa panahon nga walay mo dasig, walay makingsulti, walay mo tambag sa ila, encourage sila. I pray, O Lord, para sa ako, Ginoo, nga mga igsuon, continue to use them, guide them, anoint them, and give them fresh knowledge and wisdom for your glory. Magpadayon sila sa pagpanulti sa imong mga pulong. I pray for my sister-in-law, Father God. Encourage her. Ibutang siyang kasing-kasing o una-una na mapadayon siya mulaong musalig kaya kanimo, Ginoo. Tungod kay wala kami mahimo, Ginoo. Wala ka, O Diyos. I pray, Father God, for every one of us right here. Ang mga pamilya, Ginoo, Pundok family, Alturas family, Lino, Humawan, Bautista, ang mga umiyot, Ginoo, maging sakupan, O Lord. Buyan family, Ginoo, Sulihon, ang Pukot, ang tanan ng mga pamilya, ang puyuhan ng barangay, especially sa mga sakupan. Lord, let it be, O God, that your word, O Lord, will fill in, O God, every void that is sa mga kasing-kasing. Let it be that your Holy Ghost, let it be that your word will fill in every emptiness, every void in our lives. Lord, help us to accept one another, to love one another. Yes, Lord. Hallelujah. For so many times we're fighting against wrong battle.
Tagay kami kasing-kasing, sama kang David, kasing-kasing, sama kang Stephen, sama kang Jephthah, sama kang Joseph, sama kang Job. And all these Bible characters, oh God. And give us, Lord, the heart like David, na naigugma sa imo mga pulong. Like Joseph that will hold on to your promises. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Decided to follow Jesus, no turning back, no turning back. I have decided to follow Jesus, no turning back, no turning back. The cross before me, the world behind me, no turning back, no turning back. The cross before me, the world behind me, no turning back, no turning back. In Christ is enough for, encourage yourself. Christ is enough for me. Everything I need is in you. Everything I need. Sing, I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning. The cross before me, the cross before me, the world behind me, no turning back, no turning back. The cross before me, the world behind me, no turning back, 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 no turning back. Igsoon, wala na atrasay ni. Kon katong miagi na tong Thanksgiving, mao na to'y katapusang Thanksgiving, ang ginuulay na sayod. Karon niining nahabiling adlaw, mga panahon sa tong gininhawa, ato ning gastuhon para sa kaymayaan sa Ginoo. Padayon nato nga dadon ang kasing-kasing nga mahinangpon sa Ginoo alang sa kaluwasan sa tanang miyembro sa atong pamilya. Padayon nato nga ipabugkos ang atong kaugalingon sa gugma sa Ginoo tungod kay ang ato nga mga kakulangan sa usag-usa mao may gamiton sa yawa nga maguba ug mubungkag natong tanan. But mas gamhanan ang gugma sa Dios nga magbugkos kanato mga igsoon. Hallelujah. Father God, salamat Lord sa imong pag-amping sa among mga kinabuhi. Salamat gagiampingan nimo kinabuhi sa among mga anak. Sa tanan namo nga mga gingsakupan sa tanan nga mga pamilya. And Lord, we don't know unsay mo abot ugma sa adlaw, wa may kahibaw ikaw ray nasayon. Basta kay kami ug ang among mga pamilya bisan pa sila nga wa pa nangalagad nimo. Among gibilin sa imong gamhanang mga kamot, Ginoo. Please
Have your way, Lord Jesus. Mamauli kami karon, mga tulog, mamahulay, balon ang buhing paglaom, nga na ang imong grasya, gugmang kamatuuran, nga maguban ka namo, ang pag-iusa sa imong balang espiritu, among mahuptan, hangtod nga imo naming kuhaon. Among gibalik kanimo ang tanang dungog, himaya, pagsimba, o pagpasalamat. And no one will go home without the encouragement, Father God, nga mga pulong nga nadawat. We love you. We bless you. In Jesus' name we pray. Everybody says, Amen and Amen. Mayong kagabi na tong tanan, mayong pagpamahulay ang